Dali Iya. dapat. Ano, relax po. Dito ka dapat. Nako si ate. Ada. Hello guys, this is Eric Kilo, Tabigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Ayan, hello. Mga adlaw, labi na yun sa regular viewers, og sa karoon na kita ng video. God bless po, umayang adlaw. May nga po, ma'am. May hapon Oh, po. kumusta man? Ang pangalipong ko. Kalipong eh. Kani ako ang dere ang Kumusta matulog? Kulang Di kayo kulang. pa Putol-putol. Putol-putol yapon? Ito po yun. Walang dugo, ang taas. Sige taas akong BP. Kung sa kataas. Ganihan, nag-BP ko. Ay, nag-reduce ka sa rice. Gagmay raman akong taon sa Kape. Tagsarap ko kung inog kape. Tagsarap. Tubig lang, cha. Tubig sa... Kung ano lang, Kulang na ako ang tulog ni Guru. mag-relax ka na lang. Eh, wala. Ang isang ano taas, rice man. Dito ka sa tulog. Tulog. Hindi ka katulog, relax lang dito ka diha. Mana, dili siya mag-kuhan. Magpa-kuhan dyan. Ay, sige ko nahunag mga kuhan. Yan lagi. Katagaan dyan Ha? pa. Mga apo problemado kaya po sa akong Makasakam, kung na ka nang sa'yo, ma-high blood ito. High blood. Labi na dito ng paraan ng wala. Uy, kung may sweldo, ay. problema ana. May gawa Mga problema. apo yun. Nasa yung mga apo, mabadlong mo. Madlungon ka ay. Natural ko na, eh. Sige lang. Sige itong, ikaw doon, anong balik mo ron? Dili. Karon na ka nahilot? Bidala. Hmm. Ako mo na yung apo. Ay, mga po. Di ba lungon ko ni? Apo man. Ay, Apo maka. ang katong Arang-arang na lang kung ang apong gagmay may dili ay badungon. dalaga na. Lain po idag ko po kay. Kung wala may pabadlong. Mandadag ko Kuman ba? na sila pabadlong sa una. Parang kanak ni mo ni. Yung bangang ako. Kamagulangan ng apo. Asa may mong anak kani? Siya. Akong Hindi mama. anak ba anak? Anak mo. Ang iyang mama akong anak. Wala, kameraman ko yung Sige. Unsay pamatigan ni mo ron? Magkalipong. Lipong, di katulog. Kani akong diri. Ya, sakit po. Kaning akong Lipon likod. punta na siya ba? Yun. Dili ka mukaon sa tamang nga oras. Siya makalimot. Nagbantay mo na siya kapihan. Akong iyaan ba, nasa kapi, pagbabiin. Siya bantay pag-adlaw. Busy. Kalimot sa kaon. Ako may bantay di kong kaon. Nay kusog Ay, ang na si ma'am. halin ang bulak. Ha? Kusog ang halin sa bulak. Nang bula ka patay, mga display ko Ah. dyan. Utang sa pansyon, mamalit mo na malit. Malimot siya. Busy naman na siya Dali customer. na mo kong arrange. Na magpabuhat tag-uno, tag-lima. Kaon, okay. Mo na yung Kalimot pinaka lagi usahay. number one yun nga Usa pa kong kaon undang, lagi importante. Oo, gani. nangurog na Nalag akong mga high blood basta mo kaon. Kesa naman nga ikabuhi ng bunin ng gagawin. gamot. Sige lang, sa pag yun, sakit likod, abaga, di katulog. Itunog niyo mo, takil po ko, yurek. Tukar akong yurek. nigtakil, ada? Matakil po ko ba? Matakil po. May kusog. Sakit itamak. Arthritis na. Yurek ay... Basta sakit taas itamak akong na yurek itong daw. tiil, arthritis na. Mm. Sa piyungan pa na siya. Labi nagkita ka, higda-higda niya, nagtunog. Agad. Hindi mo nagtunog. Una yung arthritis, o rayuma, ha? Kadidiri. Permi lang mabanhod ba? Murag ka Mm. nang ipanuslok og dagom ni diri. Dili nga Mao man ni sa Alay, una alay. kong. Lay po sa. Katong So first, panimuron sa kuha. ni Kaya Adam. nakakita na sa video. Wala. Sila na siya. Akong anak, diri man nakapahilot mo daw diri akong anak. Akong iyaan, Kung man, nana ka sa YouTube. Ha? Nana ka ni parehan niya. Kung man advertise pa. Ano lang, no? Hmm. Tungod sa YouTube, tungod sa Facebook, ang mga lagyo na ni diri. Di kang ko dito sa Tagabuli nag-home service, yun na. Sa Cruz? Ano? Tigabuli Santa Cruz. Sino ba Anong nilahos? bagong magkuhan. Nilahos pa na lang ka dito. Doon na lang. Malagyan ta. Kuhan ba ito, basketball. Awan, di nakabangon. Nag-basketball? Basketball gahapon. Ano, murag na tapilok Yung gamay. fiesta man sulit ito gahapon. Araw. Ay araw? Oo. Araw ng Taas pa. Tigabuli. Naputulay ka ng search. May pa mo.
Ang may mga search. Ay, kung man active na din Kung yun, dili biya nadako di kay nga para Santa Cruz gyud, di man na Santa Cruz nga. barangay raman na. Gamay kay na pero Bibo napay daw, mo bibo tiya. daw gabi mo to spesya dai wa muli. Mura pug brandere sumuan ano ba na ito. Ako dako po dito. Depende mo na sa mga barangay official. Sa nagdala. Sa nagdala sa kuan Kalingaw. O yun po mga tao. Mm. Kaya mga kabinete niya unsa ba. Yun ba nga ingon ana? Sige, sige. Asa ka nimong balay, ma'am? Narami dapit sa may minteryo. Sa sementeryo. Oh, kanang naninda dia gulag. Santa Cruz. Oh. Sige, basig na kay shout out sa taga Santa Cruz. Shout out ka na. Ay mo mga suki, ano lang nga hoy. Ate, Oh. Shout out sa akong mga customer, ana mga silingan akong marites anak ko. ayan, yung anak ko, si Marites sa pangalan. Ay man ko kumaum maritis eh. Nakapahilot Wala ako ni niya ya. Mao ba? Oo, si Mami, nakapahilot talaga siya dili. Gatake siya kay Vlad. Di atake siya kay blood direction kay Mga 2020, siguro 2021. Di man ko tagakuan din. Ang So dalaghan. ana lang shout out sa taga Santa Cruz, Davao del Sur. No, sa mga suki ni Ma'am sa Bulak, Nining. Nanay Nining, Arsenal. Arsenal, no? Na sa iyang mga silingan, kaparitihan sa mga nakaila sa iya ha. Hello sa inyo ha. Hi, na ako diri karon. Ah. Ay, magpa-welding, kumusta Hello po ng welding, hindi mo ta welding. Matamingon na welding. Hilot lang. Ay, hilot na lang. Apa na lang, pa-repair. Repair. Oh, naman. Ay, welding. Malibog ang view. Ang sa kay welding. Ano po ni sideline ng welding? Ano lang, Joke na lang. joke ko, lang. Magpa-repair si nanay, no? Sa iyang ginapamati sa kalawasan. Lawas nga matandog atong lawas, kung mga ipagkatandog, malamig yun na tanan. Malamig sa tanan, no? So ano lang, so magsugod ako gilot karon og shout out sa tanan nga viewers na ko ug top sa akong top 3 countries viewers India, Indonesia, Philippines, thank you so much. Ug sa lahat po ng mga OFW. Ug sa karon lang po nakikita ng video, please subscribe, click lang bell button para updated sa akong gina-upload matag adlaw, comment, like, and comment lang mo guys ha. Kung na mo yung mga pangutan na kabayo sa itong pamatis kalawasan, na ito karon yung nagdala kaya po mamayo. So ayan, so magbilot lang po guys, shout out po sa taga Santa Cruz, Davao del Sur. Daghan sa gamit na. Daghan ng Yung gamit. lala ng kuhan ron, pagsar mo gina sa mga kuhan, so busog yun na ba? Kasi tanan siguro gangon na atuan ana sad. Night time nga kuhan, marane. Busog mga na sa, wifi na. Pag night time nga wakod, patay. Kana, tinaw kayo sa kusog kayo na siya. Pag mga luya dyan. Ready na kan. Okay. Tinaban ka. Dato ba na ang adlaw anhi nya. Kaw man ang schedule. Ay, wala ka ang mo dito sabay na lang. No? Gani ang buntag dili na to si Kuya. Yeah. Si Daryl taga Atis de Mayo ba. Natuwa gaya siya sa yumig anhing. Hapon mo anhing. Pahilot lang sila. Mag-atang lagi dito yung video mo. O ba? Galing na siya katang atang. Hindi pa man naikuha niya. Mukha pa na niya kay. Kumaan pa na siya mag-edit pa. Excited po. Nanawagan niya siya. Pagkuhan. Ulit niya dito. Hindi naman natin pahilutan niyang papa. Baka. Ini plus. Bulan ako daan. Sige busy, wala may tingong ni. Mag-sing. Sige sa plus. Ano sa kalas na hilot?
Isa ka lang sa hirap na. Mayo. Mayo. Meron nga mayo. Kinsa man sir? Sa pangalan. Babae lang. Laki ba yun? Babae. Kang at ba ang nang padulong o kuan? Ila pilok. Oo, kailapit lang. Pulag sinina. Cruising kuan kasulod anang bugak, bugak kasulod. At ba nga nang cruising bugak? Sige, pangalan niya, tinuot. Sita. Carmencita. Mambang ko gabi, alas 11 minsan na. Yan, gusto mo di ay. Ako na di kuan ang pero nun. Abi og matani ang gahapon. Ay kasi talaga pero Hapon, dito may hapon. sing contest. Oh, kada Bernes na. Dapil kaya? May tanong lang. Nakatanaw. Ang anak na, nakarga naman ko. Meeting lang. Basta ilang final. September ang lang. Nakatry ako magtanaw dito tingnan. Naka-online man sila. Pero lahi dito sa actual. Lahi lagi din. Layo ka tayong on. Kanang ka sa cellphone. Hindi na kaya. Kung saan pagpulit sa YouTube, ano? Kami YouTube na eh. Smart TV na, ba? Dili mo na smart. Eh, ano naka-YouTube man kaya? Tungod anak ko. Ano? Mga gadget. Wala makunik na din. Amo naman tani ibaligya. Nya kay yung mga customer ayaw. So ayaw ibaligya. Palit lang mo gadget kana. Ay mo na smart. Ini na kusog ko para hindi na po. Wala. Tak sana kayo. Kusog na siya. Walain sigong panahon. Ano po? Kira? Sakit kamay? Ilis ko dito, boy. Ha? Maligo ko. Ayaw. Ako na. Mag-ilis na lang ko. Ah, Wala anak ka?
Oh, Saya ako na. Awal ba? Short fit lang. Sigo mo na po. Bawal gaya maligo og hapon da. Ano man? kasi musok-usok. Ako kung simutan da. Kung bawon ko, paliguan ko hapon. Wala. Basta kung bawo man daw ko, paliguan ko. Kaya
ma'am? Ha? Sakit kayo? Kamay. Ah, sip ako.
Ulit tawag dre. Ulit tawag ya. Sarap naman. Namulong gamay lang. Ano lang. Lagay dati mo kami. Sa sinta kapi. 68. Kaya. Up, ya. Butang pin.
Sakit na. Nakatulog ka lang? Kahilak ko sa sakit. Wala. Upuan. Yung mga pwede katuran yung dito, katuwang di pamati. Kunti lang sakit kaya para reduce ang. Hindi ka reklamo, di abante ka. Ayan na. Ayan na. Teka lang. Huwag na ako na. Naon taga, di bang uputan ng kilibutan na. Ako nahihilat mo ba na po. Ano ko? Magbiyahe mi nga. Nga na yung ginakuan. Nang lukaon siya. Ganindot ko na siguro kapagwapo pingo. Nakag-display na ulit to. Gani.